DPWH Secretary Vince Dizon bibisita sa Overview Road sa Quezon, Bukidnon aron personal nga sutaon ng sitwasyon sa dalan human ang landslide. Paghimo og temporaryong dalan aron maggamit sa mga motorista, posibleng abton pa og pipila ka bulan sumala sa opisyal. Ani ang dugang detalye. Gibisita ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang nahugno nga kalsada sa Overview Road sa sitio Kipolot, Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon adlaw Martes. Kini aron personal nga sutaon ang kahimtang sa maong kalsada ug ang ginapahigayong search and retrieval operations alang sa pagpangita sa magtiayon nga nalakip sa pagdahili sa yuta niadtong adlaw Sabado sa gabi. Sumala ni Secretary Dizon nga girekomenda na niya ang pagpahigayon og halapad nga rapid assessment ug soil testing sa tibuok Overview Road aron masuta ang integridad niini. Nagpatabang na sab sila karon sa mga dagkong kumpanya nga adunay kapasidad sa paghimo sa maong test aron dili na masubli pa ang nahitabong landslide. Meron talagang paggalaw nung lupa, no, sa ilalim mismo. Kaya nakita nyo yun, napakalalim nung naging landslide, no, dun sa segment ng kaling yun. At kailangan i-check natin yung iba pang mga segment sa buong bundok na dinadaanan ng kalye. Sumala sa opisyal nga dili kini mahimo sa daling panahon, ilabi pa nga komplikado ang mga test nga himuon sa maong bukid. Hinuon gimando naman ang plano alang sa Detour Road nga pagahimuon apan posible kining molungtad pa ug pipila ka bulan. Ang estimated time natin to do the test baka umabot ng 2 buwan. No, at ang pagkatapos noon magdidisenyo na tayo ng Detour Road, no, dun sa inner portion nung kalye. No, idudugtong natin yung hindi nasira sa baba dun sa hindi nasira sa itaas. No, gagawa tayo ng Detour Road. Yun ang pinakamabilis na gagawin. 2 months yung testing pa lang, ha? Testing pa lang. Kasi matagal na testing to, no? Pero pipilitin nating bilisan yan. Magmuntarsab ang DPWH og temporaryong hagdanan aron maggamit sa mga pasahero sa bus nga gusto mo biyahe pinaagi sa Tabo System. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.